Kumusta ang tanan mga boys and girls, mga friends, may idol hinatamos mayong kalawas. Shout out sa nang tanaw ning kataha. Pasin makauyon man ni palihog lang niya kog like and share ning kataha. Harana gyapon niya. Ngano na daw dili ko ang luha nga udaligid sa akong mata. Ngano nga ako hatagan man sa langit ning kagul-anan ay taon pagkapait sa palad ko nga mauday mahigugma luha ikaw day matuod pusa lusina gipangga ko man unta ikaw ning dughan ngano gikamay mo man misalig o sa atong gipanumpaan karon katami sa himaya buot ko untang gakson ang kalipay ngano nga daw dili ko ang luha nga mudaligid sa akong mata. Ngano nga ako patagan man sa langit ni kagul-anan ay tawon pagkapait sa palad ko nga mauday mahigugma luha ikaw day matuod busa lusina intawon gipangga ko man unta ikaw ning dughan ngano nga gikamay mo man misalig ko sa atong gipanumpaan karon katami sa himaya buot ko untang gakson ang Naat magkauyon uning kataha mga boys and girls, mga friends, mga idol. Og sa tatos tanan sa Galibuo, bahis bunga Cebu ni Junior Mundido, Jukat Baliro, Kintin Mundido, Pindan Mundido ni Jan Paul Mahipos, Jan Brian Mahipos, ug ni Laluna Jo, og Jesus sa Tinitigan, og Jan Lloyd Laluna, og Joseph Ayan Iscarda. Katawag ko sa magong George Rosa, Inang Wilin, Nigeria, Unipa, basta na nang tanaw animisyon ni Rosa ug ni
Hubin Tanyisa, sa taga Bohol, Alicia Bohol ni Tanlons TV, o Antonio Lumbay sa Alicia Bohol. Lahat namos may kalawas diya tanan mga friends, mga idol. Kung salamat din yung pagtanaw, galbis natin tanan. Salamat sa Diyos. Yung takot po.